Karon adlaw sa Miyerkules sa ikanapulog tulo nga semana sulod sa tuig. Human giayon ni Jesus ang duha ka giyawaan, miabot ang mga magbalantay sa baboy uban ang tibuok lungsuranon aron paghangyo kaniya nga pabiyaon sa ilang dapit. Wala ba di ay nila ikalipay nga giayon ni Jesus ang duha sa ilang katagilungsod? Umas na anukdan bahinuon sila sa mga baboy nga miambak sa pangpang ug nangalumos. Ni San Jeronimo pa, posible nga ang mga tawo nagmapaubsanon. Miisip sa ilang kaugalingon nga dili angay sa halangdong presensya ni Jesus. Sama kang San Pedro nga miluhod sa atubangan ni Jesus ug miingon, "Palayo kanako, Ginoo, kay makasasala ako." Apan ang ubang mga amahan sa simbahan nagtudlo nga posible nga ang mga lungsuranon nagpasabot sa ilang paglunang sa sala ug dili sila buot muharong sa ebanghelyo o kang Hesus mismo. Mipili sila nga magpakabuta bungol sa kamatuoran ug magpabilin diha sa ilang pagkaignorante ug sa sala. Makatabang usab kun atong sutaon ang relasyon tali sa duha ka tawo nga giyawaan ug sa ilang katagilungsod. Mas malipay unta sila sa ilang pagkakita nga luwas na ang duha gikan sa gahom sa yawa nga naghasol kanila. Apan daw wala sila magpakita kahinam sa hitabo. Dili sila makadawat nga ang tawo nga kanhi ilang gibugal-bugalan karon naayo na. Kini tungod sa ilang garbo. Kining bating kinaiya nga gipakita sa mga katagilungsod maghatag kanatog higayon sa pagpalandong kung giunsa nato pagtan-aw ug pagtagad sila nga nagbag-o sa ilang kinabuhi gikan sa dautan ngadto sa pagkamaayo. Tingali adunay sakop sa atong pamilya nga sa tinuoray naningkamot sa pagbag-o o tingali kauban sa trabaho o silingan o kaila nga mibiya gikan sa ilang masalaypong kinabuhi ug nagtinguha nga magpuyo nga matarong. Mas sayon man ang pagpanaway ug mas lisod ang paglipay tungod sa paningkamot sa uban aron magbag-o ug magbalaan. Pamalandong. Unsa may imong pagtan-aw ug pagtagad sa mga tawo nga nagbag-o ug naningkamot nga magminatarong? Nalipay ka ba alang kanila o padayon kang nanaway tungod sa ilang daotang pagkinabuhi kanhi? Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Usa ka gatos ka tuig ang edad ni Abraham sa pagkatawo ni Isaac. Nagtubo ang bata ug sa adlaw sa paglutas niya nagkumbirag dako si Abraham. Usa ka adlaw ni ana si Ismael nga anak ni Abraham ug ni Agar nga Ehiptohanon nagdula uban kang Isaac nga anak ni Sara. Sa pagkakita ni Sara niini, giingnan niya si Abraham. Papahawaa kining ulipon nga babayi ug ang iyang anak. Kinahanglan dili mo bahinan sa imong katigayunan ang iyang anak, kay ang akong anak nga si Isaac mauray angay manunod niini. Nakaguol kini pag-ayo kang Abraham, kay si Ismael iya man usab nga anak. Apan ang Dios miingon kang Abraham, "Ayaw kaguol sa bata ug sa imong ulipon nga si Agar. Buhata ang giingon kanimo ni Sara, kay pinaagi kang Isaac, maimo ang mga kaliwat nga akong gisaad. Hatagan ko usab og daghang anak ang anak sa ulipon aron mahimo silang nasod, kay siya usab imo mang anak." Sayo sa pagkabuntag,
Gihatagan ni Abraham si Agar og kalan-on og tubig nga gisulod sa panit nga sudlanan. Gipasungay niya ang bata kang Agar ug iyang gipalakaw. Unya milakaw si Agar ug naglaag-laag sa kamingawan sa Beersheba. Sa nahutdan na siyag tubig, gibiyaan niya ang bata ubos sa usa ka kupong-kupong ug milingkod siya sa dapit nga may mga usa ka gatos ka metros ang gilay-on gikan sa bata. Miingon siya sa iyang kaugalingon, "Dili ako makaako pagsud-o nga mamatay ang bata." Apan, samtang naglingkod siya didto, mihilak ang bata. Nadungog sa Dios ang hilak sa bata, ug gikan sa langit, ang anghel sa Dios misulti kang Agar. "Agar, nganong naguol ka man? Ayaw kahadlok." Nabati sa Dios ang hilak sa bata. Tindog, lakaw, kugusa siya ug pahiluma. Himuon kong dakong nasod ang iyang mga kaliwat. Unya gipakita sa Dios kang Agar ang usa ka atabay. Miadto siya sa atabay ug gipuno niyag tubig ang sudlanan ug gipainom niya ang bata. Naguban ang Dios sa bata hangtod nga nadako siya ug nagpuyo sa kamingawan sa paran ug nahimo siyang usa ka batid nga mga ngayam. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Nagpatalinghog ang Ginoo sa singgit sa kabus. Sa pagsangpit sa gisakit nga tawo, namati ang Ginoo ug giluwas siya sa tanan niyang kagul-anan. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlokon kaniya ug nagapalingkawas kanila. Nagpatalinghog ang Ginoo sa singgit sa kabus. Kahadluki ang Ginoo kamong iyang mga balaan kay walay makulang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang dagko nahimong kabus ug gutom, apan sila nga nangita sa Ginoo wala magmakulang sa bisan unsa nga maayo. Nagpatalinghog ang Ginoo sa singgit sa kabus. Umari kamo mga kabataan, pamatia ako. Tudluan ko kamo sa kahadlok sa Ginoo. Kinsa kaninyo ang nangandoy sa kinabuhi ug nalipay sa mga adlaw sa kabuhong? Nagpatalinghog ang Ginoo sa singgit sa kabus. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Miadto si Jesus sa yuta sa mga taga-Gadara didto sa tabok sa lanaw ug gitagbo siyag duha ka tawo nga nanggula sa mga langob nga gihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tawhana og pintas kaayo. Ug kay gikahadlukan man sila, walay nangaha sa pag-agi ni adtong dalana. Ug misinggit sila, "Anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon?" Dili layo didto, may usa ka panon sa mga baboy nga nanibsib. Mihangyo ang mga yawa kang Jesus, "Kun abugon mo kami, pasudla kami ni anang panon sa mga baboy." "Hala, panulod kamo," miingon si Jesus, ug nangadto sila ug nanulod sa mga baboy. Unya ang tibuok panon mihaguros pagdulhog sa pangpang ug nangambak sa lanaw ug nangalumos. Ang mga nag-atiman sa mga baboy nanagan ngadto sa lungsod aron pagsugilon sa nahitabo ingon man sa gidangatan sa mga giyawaan. Tungod niini,
Nanggula ang tanang tawo ni adtong lungsura aron pagsugat kang Hesus ug sa ilang pagkakita kaniya nangamuyo sila nga mobiya siya sa ilang kayutaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.